Hi mga ka-Ronbel, kumusta? Labi na itong mga hilig og racket. Like sa among gipalitan ani ng racket, napa siya trabaho, napa siya negosyo ani. 180 pesos siya niya, 10 pieces or more pa to. Unya duha ka dangaw or happy tulo ka dangaw ang gitas-on. Sa gidaghanon niya kay tulok adlaw namong konsumo niya karong adlaw kay ako siyang kaduhaon og luto ang ununan og tinuwa. Hapit kasagaran kakaila naman mo ani no sa wa kaila kay bawo ni siya in English garfish or needlefish and scientific name niya kay lain nay biloni yan apod sa southern eastern hisgutan tong eastern Hyperhamphus australis leposostide. Ang gitas-o niya mo grow pa siya labaw pa sa 3 meters long. Ighiwa ninyo careful lang mo sa part sa head kay hait siya. Of course, di to kalimtan ang iyang health benefits. Source of high-quality protein siya, niya, vitamins pod, important for a well-functioning metabolism, especially B vitamins. Na siya iodine pod, na siya vitamin D, calcium, phosphorus, potassium. Ang potassium makakontrol siya sa pressure and heart rate. So karong adlaw no binta ra tong gasto kay ngano ang 180 gidivide na tong katulo unya ang lamas sa 30 ra siya kay direct to farm ang iyang price. Lain-lain matag version sa ununa og tinuwa no. So mao na akong version. Happy fishy lunch everyone. Mao kini Ronbel Gams.